Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato! Huwag mausog kini ang agianan kanunay sa kriminal. Hunting lang unang akong gamiton karon. Mayon ta akon. Muto nga ang kriminal karong kabiyo na. Oh, mga kasikas. Ang kriminal na tingali na. Kinahanglan andamon ko ang hunting. Kung musod ka karon din sa pusuliyon ni Scholastica, kau na gyud ang kriminal. Niya na siya. Duol na lang yun. Uy. Saan na? Kanding man day. Kalko ta. Gihimo nam sa hinong kong tugwayanan sa ilang mga kanding ang misteryo. Ay. Abi na ko kang kriminal na. Magpaabot lang ko sa sunod nga muagi. Maayon ta kon muanhigid ang kriminal. Karon ako siyang dakpon. Bahal na di ko pulis. Uy. Si Michi man yung nanawag. Nagkawat mo ka niya ang kupang bulaman. Hello? Johnny, hain ka man karon. Negos Menderio. Doon ako isulti nimo. Unsa man na? Paglisod kog sulti nimo dinhi sa phone. Kinahanglan magkita ta ugma. Sige. Magkita ta ugma. Bahin sa usam na imong isulti nako. Bahin sa patay sa mga bata ining dapita. Doon ako nadiskubrihan. Unsa man? Haugma na, inigkita na to. Muna ako sa imong payag. Alas 10 sa buntag, paabot ako. Sige. Paabot nun ka. Sige, bye. Milche. Hello? Gi-off na niya. Unsa man itong isulti? May nadiskubrihan ko na siya. Unsa man ka? Matuog na ako sa'yo. Ang bintana, ako nang ilak. Si Dindo mo nang naasalon, nakinuktok. Ano mo na siya? Doon na ganda siya problema. Nidoon niya si Pulto. Boss. Ay man si Papa ni mo, boss. Nagtuog na. Naman, ang sitoyo. Kung may i-report ko, Unsa man na? gipadid-an man ako ganiyang adlawan si Johnny ug si Mikmik ba? Doon nagyud ko ni budgan sa duha, boss. Unsa man niya? Di ba, doon na may gipakita si Johnny sa daan doon siyang payag? Unya. Nakitaan ba nila ang iyang ipalta? Ha? Wa, boss. Unya, pagkahapon, nakita na sab nako sila si Mikmik na gyud iyang kauban sila duha. Nga, dito ba sa cemetery, boss? Doon na gyapoy gitan-aw sa yuta. Unsa naman si ilang gitanaw sa yuta, ha? Kuan, boss. Wa sa ko mahibawahin, ana. Kung unsay gitan-aw nila sa yuta ba. Pero nakita nako nga gisubay nila ang daan sa musoleo nga duol sa inyong musoleo, boss. Unsa? Unya. Unsa may sunod nilang gibuhat, ha? Oh, namalik na sa payag, Johnny. Maurag kita na imong i-report, ha, kanara? Oh, boss. Hay, kaway lami. Biyay ko din eh. Gusto ko may lusara. Doon na kay problema, boss Dindo. Doon na. Pero wa kay ikatabang. Busa biyay ko din eh. Oh, boss. Sa mga problema ni boss Dindo. Anong init pa siya ko? Ay! Hoy! Ugo! Nagunsa ka niya! Kapitan! Ikaw na? Ay! Nagunsa man ka niya sa sud sa Musoleo ni Scholastica! Ha? Johnny! Upay imong pagtugpa!
ako. Ikaw ang ungo. Unsa man kap? Ato ning dakpon si Johnny. Hoy. Inyo ko dakpon? Unsa may ako sa? Ay! Ang imong sa kay... Kap, una-una sa gugmayo. Unsa may inyo ikaso nako, ha? Natugra mo ko diri musuliyo. Kay tugnaw kayo gabi. Samtang naghuwat ko sa kriminal nga musuod dinhi. Ah! O ganong nagkasiguro man ka, nga muso din ang kriminal, ha? Ako na siyang gibantayan, Kap. Tungod kay di na ako musugot. Nga doon na pa'y pataying bata nga ilabay din sa sementeryo. Ayaw na lang pangatarungan pa. Uba na mo. Tepa, Kap, unsa lagi akong kaso? Nga niara man ko sa akong trabahoan. O saling kagubuta. Ah, Uy! Sir Darwin, niya ka. Ganong inyo man siyang dakpon, ha? Tungod kay natuog siya sa suod sa pansyon, sir. O ganong natuog masab ka sa suod sa pansyon, ha, Johnny? Nag-atang ko gabi sa kriminal nga musuod din sa sementeryo, sir. Aw na hibaw na matingali ko, sir. Nga gihimong labayanan og patay nga bata kining imong gidonate nga menteryo. Mao kina ang nakapalarman ako. Dugay nga may abot, kanako ang kasayuran bahin sa mga bata nga nangamatay, kay gipatay. Mauna nga ako may nakasunod ni Lolo sa iyang trabaho isip si Pultorero. Ako na sa gwardiya din sa sementeryo, sir. Og Kap, ay kalimot Kap nga ikaw ang mihatag nako anang maong trabaho, di ba? Oo, pero paglakaw na kamo, Kapitan. Pangitaan ninyo ang kriminal. Kay dili ko mutuo nga kini si Johnny magkahimo sa pagpatay og bata. Di gina mahitabo, sir. Sige na, paglakaw na mo. Kay doon ako importanteng isulti ni Johnny. Sige. Dali na mo. Mamiya na ta din eh. Salamat sa imong pagdepensa nako, Sir Darwin. Abi na ko masuko sa kanako sama sa imong anak. Lain-lain mi og utok ni Dindo. Og ako na ang mga ipasaylo sa gibuhat sa kong anak nimo. Salamat, sir. Tod. Mao nga gusto ko magisulti nimo. Kay doon ako ipabantayan nimo. Unsa man kana, Sir Darwin? Kanang among musuliyo ang gusto ko nga imong bantayan. Unsa? Dili ko gusto nga dunay laing tao nga makasuod na ng among musuliyo. Ha? Sige, sir. Ako na bantayan. Salamat. Parehas ka na sa imong kapuhan nga kasaligan. Kang kinsa man ang itom nga kapa nga imong gisulob. Kini sa ako ning lolo, sir. Kapa ka na sa imong lolo Pilo. Sir. Ako magyapoy nakasunod ini. Mao nga imo ning sulobon. May noon nga nagkapa ka og itom. Inigbantay mo din sa sementeryo. Aron sa ingon mahadlok ang mga batang arik nga muso din eh. Wala mo ko makabantay nga dunay manood nga mga batanon din, sir. Sukad nga dunay daghang mga bata nga nang matay ning dapita. Bayo noon. Hala sige. Dili ko magdugay. Mao na to ha. Bantayi ka ng among musuliyo nga dili masud og laing tao sa panahon sa kagabiyon. Sir. Ay kabalay ka. Sweldohan ta ka sa imong pagbantay. Ayaw na lang, sir. Ayaw kong balibari. Kinalang bayran ang tanang kahago. Sige, ato na ko. Mag-isod ang diniglakaw ang amahan ni Dindo. Nga nung di na mo lang si Dindo ang miyan, eh. Magkawas ako rin sa musuliyo, eh. Karong alas 10. Mo nang mong panakita ni Johnny. Kinahala makalakaw ko sa dili pang alas 10. Oh. Diin makakita ni Sir Darwin. Nelce, tabangi ko sa akong ipamalit. Unsa man ang imong gipalit, sir? Mga dekorasyon sa atong dental clinic. Isod na dito. Upahuayo na kustas. Sir. Unsa? Nakit-an gid kas kapitan sa sud sa musuliyo? Lagi. Skang lugaw, lagi. Ginita na mga ni kapitan ini.
Di na tam kumpiyansa ng kapitan na bay. Migawas namang tinuod niyang kulor. Bitaw. Wala siya mahibaw. Nga siya ang giingon ko nimo nga akong gidudahan nga mawang killer bay. Unsa? Nagduda ka sa kapitan nga mao ang killer? Oh, ang kapitan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!